Go where God wants you to go and bloom where you are planted. Mga kasinatian sa usaka, ka misyonero o kaha ministeria diha sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Nga diin ang pagbati usahay makaingon nga uki na ko pwede na ko dili ibalhin. Sa diha nga naghimo og reshuffling, good note nga gi padayag sa obispo nga nalipay siya kay daghan ang mga tao nga gikan sa nagkalain-lain ng nga mga parokya mi padayag kaniya nga bishop pwede ba ipabilin namo ang pari His interpretation maunga the priest is doing his job or I would say his ministry and people nakaingon nga nagbuhat siya gusto niya nga ipabili na ng ilang pari pero kinahanglan i-move kinahanglan ibalhin siguro pipila kaninyo ngayon siya, sayang, pwede pa ang sila nga ipabilin. Pero mo na akong hinumduman, kinahanglan nga ibalhin, kinahanglan nga magsangyaw sa laing lugar. The Gospel reading today, taken from chapter 4, verses 38 to 44 of the Gospel of Luke. Usan ni Ana sa gihisgutan, maong nga gipugngan nila si Jesus not to go, not to leave. Kaya siya sa maong katawahan. Yet, ang iyang lihok maonga kinahanglan nga magwali ako sa may balita sa gingarian sa Dios ngadto sa sa ubang mga lungsod mo nga ni ana sa ang kinabuhi dili lang siguro kanamo nga niya klaro nga, nga mo ang kinabuhi early in the morning late at night read the gospel share the inspiration early in the morning magbalik-balik u kamo usab magbalik-balik pero diha de kinabuhi nga pwede kitang gitawag sa Ginoo sa nakalainlain nga pamaagi i am not only referring to like the ministry of the word that you might be called also somewhere especially the young people and grab the opportunity and i would say go where god wants you to go and bloom where you are planted ang pagkagaan sa kaugalingon sa mga changes sa kinabuhi maghatag kanato nga mabungahon kita and even fruitful to the ministry entrusted to us or to the task given to us. Sa akong bahin, gaan ang pagbalhin kung kini nakasumikad sa obedience pagka masinugtanon somebody in authority, the bishop, for us. Huwag asa ko ipadala, that's it. Kung iya ko I go no? and do my thing. Ugaan, U ugaling. Dunay mga tao nga dili komportable, magkaingon dayon Well, it's not my intention to come. It is the bishops nga iya ang agihatag kanaku. So niini magkaingon kita nga gaan, nga tuang nga pagkinabuhi, buhi kung kini nakasubay. sa pagkamasinugtanon o pagkamapaubsanon. Di hausap siguro sa nagkadaian ninyo nga kinabuhi o somebody following us diha sa online kung gani doon na tayong mga trabaho nga ipadala kita Samuels nga gusto nga na komportable na tayo ini makaingon kita nga why not listen to it and obey Duna gutay mga prayer nga disturb me O Lord when I am very much comfortable disturb me O Lord Kinahanglan kita nga pasig kontu probably ang kinabuhi murag okay na lang wala na yung mga challenges atong buhi. We, we become mga tawag nato nga mga mediocre mediocrity okay na okay na ni dili nang kita mo buhat pa sa kinahanglan ang ay buhaton kay uki na kita. Maybe I'm, very, I'm talking about in the general terms because I don't want to limit because all of us here of different experiences, of different backgrounds, basta ang importante diya sa kinabuhi, kung unsa ang ipabuhat sa ginoo kanimo karon through your superiors, then go and bloom where you are planted. Jesus himself did during his lifetime Okina na ang mga tao nga naminaw kaniya okay na kay gi-recognize na sa mga tao. but Jesus said I really have to go and even preach to another places the kingdom of god kinhanglan nga magwali ako sa balita sa heren sa dios ngadto sa sa ubang mga lungsod kay mauman kini ang tuyuk sa dios sa iyang pagpadala kanako. Bloom where you are cold. Palihog sa pagtindog.